Karong adlaw na ako karon diri sa may Ueno. Ueno Iki na dapit ko sa Ueno Iki. So mo to nga naka-exit na ko. Nya ko pangutana ron kay asa ko napita pa dong kay Ueno Park magkaroon ako ni event sa Ueno Park, mga Filipino daw. Na ko naghan dito. Wasa ka bawo sa nga event no. Kay bawo lang ko nga naraw dito. Karon na ako diri karon sa may event no. Ay nakabutang dito, tanawa na niyo ha. Nakabutang dito. Minasang yokoso, meaning welcome everybody. So mo na so diri ang pinaka main entrance niya. So tanawa na to. Mauwang ko video-video na kay Pinoy diri. Ini pabagaay gini sa naong. Puro lagi Pinoy yo kasagaran diri. Siguro mga bana-bana na ko mga nasa mga 70% siguro. Mga na diri karon 70% siguro mga Pinoy gro. Kay siyempre Philippine event man. Event man sa mga Pinoy. Salagan yung Pinoy diri karon. Lain masakay puro mga Vietnamese diri, mga Indonesian, di ba? So expected na to puro di Pinoy. Kini diri na to makita kung nagtao eh. Ambot lang kung nabay nagka-familiar diri nako no. Way ni. Murag nakabantayan ako, murag nilingi. Murag nakabantayan ko ba? Dali og lakaw eh. Oh, saya. Mga kababayan ito, nakabantayan ako. Kailan ko na sana ako. Pero kung ko kailan niya. Amot, di niya nakailan ako. Siguro sa video, siguro na ako ba? Kung ako nang tiyokon diri, kung saan makita na ako diri. Kuya, Bisaya ka? Opo. Nag-follow ka niya Sa ano? Sa video. Sa Koan. Di ba nag-ano ka? Sa Hugot Japan? Iisang pag-ibig na nais makamit, yun ay ikaw. Karon nakapalit ko halo-halo no. 500 na siya. 500 at tawa niya 500. Sa to nga kwarta 250 ni halo-halo. Mahal din no siyempre kay naman ka diri sa Japan, mahal gid diri. Palit ko balag mahal kay duha ka tuig kape na kung wala ka tilaw halo ba. Mo tong isa nagapa-picture ko na siya nako nung nauwaw ko ba. Picture mo siya nako nga isa taon tayo ultimo ra man ta. Makuha po ko na balibad ang balibad tare ba. Mo na nga perti naghanang tao diri sa may Ueno Park, nako sa Ueno Park karon tinaghanang tao. Kami dito banda dito sa may sulod diha mga makaingon ko 70% jud na ang Pinoy diha. So diri napita kay napita ang gilingkuran dire. Kana marag mga 20% lang Pinoy dire karon gagalingkod. Sagaran dire mga Hapon naglingkod dire nagtambay ana. Family day na siguro nila dire, banding na siguro nila ari sa dire mga na picnic. Karong adlaw mo may last day karon sa mga I mean sa karon nga event, last day karon no. So mo nang daghang siguro kay tao kay di timing sa day off, Domingo man karon. So karon dili na ni Domingo kay hinig-upload nako. Amo kabalo sa adlaw na ko ma-upload no. I-edit man nako. Wa kabalo pero karon adlaw sa pagbuhat pa ni video Domingo karon dire. Mao daghang og tao. Batay mo murag sinulog dito sa lord eh, daghang tao ba. Nakadugay ni kadaghan ng tao no. So ako mag-expect nga ni kadaghan. Ako lang bana-bana ba kanang dili kay ngon kantong daghan gud gamay ra ba. Sa ano po? Ano yun? Sa? Hang ba yun? Ano? May ano kayo, may video kang hang. Tagalog po kayo? Oo. Bisaya po. Oo nga, di ba ikaw yun? Sa ano po? May vlog ka eh. Sa ano nga po? Andali lang. Ano vlog? Wait lang. Doon na nakailan ako diri, kababayan na to. Hangyo? Ano hangyo? Ano ba yung vlog mo? Andali lang ah. Sumasayaw. Bumili ka pa nga ng pakbit eh. Ano yun? Oh, ako ngayon. Ano nga yung vlog mo? Hala Nohhh. Hala Nohhh. Hala Nohhh? Oh, Bisaya po yun. Ha? Ba't mo nakita po? Oo naman, nakita ko tayo. Umusuloy ka. Yan po, kababayan po natin. No? Tagalog lang siya ako, Bisaya ako. Hindi mo maintindihan yan eh. Pero nakakatuwa. Nakakaintindi ako konti lang. Pero umusuloy ka. Galing mo ah. Hindi naman. Hala pala hala. Tapos no na madami no? Opo. Expression po yan ng mga Bisaya po. Hindi yung da. Ganon diba? Parang ganun din yan. Pag lalaki hala no. Hindi, sa lahat magagamit mo yan eh. Pambabae pang lalaki to eh. Ote! Halika dito dali. Picture lang kita dali.
sa mga kababayan natin, no? Mga Tagalog na sila. Ano siya, may vlog siya eh. Picture ako kayo dalawa. Sige, sige po. Okay po. Thank you po, thank you po. So, mga ito no, nagpa-picture siya na ako. Daghan dyan nakabantay na ako dali. Mamut, tungkol mo itong video na ako nga nag-viral dito sa Japan. Itong nagpatopi ko, nagluto ko og pinakbit. Grabe kay kalimpyo, di ba kita hugaw ba? Sayo tiktuyok ba? Wala di hugaw eh. Oh? Wala may tigpunit, wala tigpunit sa hugaw. Wala. Ang mga tao diri automatic na ba? Nga ilabay diri karong bitaw. Hinaot ko nga anak pun tato ano. Nga automatic na ilabay na diretso ba? Dili kay patakap taglabay bitaw. Diri sa Japan, dili ka mapatakag labay sa mga pagbot diri. Kay grabe kayo kadisiplinado ang mga Hapon diri, kabantay ka. Oh, kana wala kayo ihugaw sa wagi day. Pwede nagkatag-katag ba, di ba? Pero pati naghanang tao. Ato naman sunahan, no? Naghang tao, di ba? Sa nasa kalingin, naghang tao. Pero walay basura nga nagkatag. Ka naman, ingana sila kadisiplinado. Ilag nang ilabay tarong ba? Kabantay ka, wala kayo basurahan. Ang basurahan diri pati layo ah. Akong nabantayan dito ba sunahan eh. Narito unahan dapit. So kay mahimo mato jika dili jika patakag labay ani. Diya may labay kili. Dili man ni para sa tuwa nga. Patakag labay mga tao ba. Wala nga. Aron pa maminti ng kalimpyo diri. Tabang pud ta. No? So mo ni ako ay labay ko ni tarong. Hoy, Brad, pakuan bi. Kay palok pa sa imong kuan ba? Thank you. Mga kababayan na to. Iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Mga kababayan na to, nagabantay siya na ako. Dagan-dagan nagabantay na ako diri. Pay, apil mi pay. Oh, mga kababayan na to diri. Tama ba na? Oh, sa tama rin. Mga kababayan na to rin, no? Asa mo rupita? Sa Chiba. Chiba. Tama. Ayun. Apil mi. Ay, sa mga taga-Pagbato. Salamat kay. Sige, thank you. Bigay mo vlog, bigay mo vlog. Ha? Bigay mo vlog. Oh, thank you. Thank you. Nagaling mga kababayan, nagabantay na ako, no? Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again because I live. So ako ang vlog, diri na ko tapuson ako ang vlog no sa Philippine Expo 2018. So, nahagig tao. So karon muli na ko. Di mabangbang pati na tao eh. Pero nakabantay mo pet nilipiyuhan no. Sa kong kilid, waji hugaw-hugaw. Ingana na. Wa po ko'y langaw nakita. Ingana kalimpyo ang Japan. Pero sa mua, tingala ko nga naman na may langaw sa mua. Karon summer na langaw pero diri kasi ginong tigtoyok, daghan man pagkaon ba baligya. Pero walay langaw kung nakitaan ba. Siguro ang mga langaw siguro ikato sa mua nga langaw siguro panahon sa winter ba. Pag winter jacket guro. Eh wala ko kita langaw diri gid. Sa mua na may langaw pero summer pod ini ka winter wala po sila. Mag-curious ko ba mga langaw na paghanay balay no. Yang ilang balay na pud pakahay heater ngana ba. Or dili bakaha na bakahay unsa ba na electric fan ba ron panahon sa summer or winter kaya nilang mabuhi gyapon ba. Kampi lang way lang way hugaw pero tingala ko daghang gipagkaon dito baligya pero sa tuwa lagi bisag walay pagkaon naghamag langaw di ba ingana kalimpyo ang Japan perti naghanang tao tara mapatiyo ko nako di ba perti naghanang tao labaw na dito pero limpyo kayo, wala yung mga gagmay nga pakiti sa candy or mga pagkaon, wala kayo makita. So muna karon nagdaghan may tao gud, murag huot na kayo ba? Muna nga muli nako. Og salamat sa mga babayan no, nga nakabantay nako diri. Nagdaghan po mga nikidhat po, daghan po ningon nga ako maluoy, siguro nakabantay sila sa expression siguro sa video ba. Karon murag hapon na gud. Muli nako. Diri lang ta kutob. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much.